RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Iman ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Sander, ginaingon, kung may gugma ka, dawato nimo ang unsa may apan sa imong gihigugma. Package naman na. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Hi! Maayong gabi, Noemi. Ay, may gabi po ni mo, Sander. Dayon. Kinsa na yung mga bisita ni be? Ay, si Sander Patimyong. Kinsa Sander kan. Liloy, anak ni ng baby ba, Timyong? Kinsa? Oh, sorry pa. Nagtimyong na ko. Si Sander ba? Lagi. Maayong gabi ni mo, Noy Timyong. Oy, ang anak mo na ining baby, ha? Naunsa naman ang bukto ni Wado. Kadag ko naman yung tito. Art mani, Noy Timyong. Art, ha? Art. Oh, art, ha? Lain mo kita ako dagko kay nagtato-taon, ha? Pida, laina ng mga tato-tanahon imong tato, Sander, oy. Kapilaw sa'y bayad na patato. Kading, kuha, Noy, kanang fair man ni Noy. Pre? Doon naman ko amigo nga tig-tato. Nakakwartag po ko ini, Noy, kay gihimo man ko niyang model. Mau ba? Kalain tanaw sa tato, eh. Oh, mana, kun mana, sa sunod mong pamisita ni Noemi, mag-long sleeve ka ng, taas ba, taas, saan nga? Long sleeve? Long sleeve. O, kana, mag-long sleeve ka, aron dili makita ang imong tato. Nadi ko, kalimuan kinang mag-long sleeve, ay. Di ko. Sabi, ay pala bihon mo, di kalawato ni Noy Timyong, nga mamisita siya nga na. Long sleeve na lang, pastilan. Pagkadaghan na bang nakagustuhan ng Noemi, kailan katong idol be, katos Brian. Oo, kailan. Inayawan to, naibog to niya. Na, Ibog sa to. sao naman lang nini. Mawag tang ikas passing ini. Boy, Sander. Unsay
Unsay huwat lang Nang sa masatan ka, Sander. Uy, yun nagdali man pod ka. daghan mo ko kag sutor noms. Ayaw ka hadlok, Sander. Mas mayo nang daghan mo aron makapili sad ko. Prangkahin na lang ko bi. Unsa man? May paglaom ko o wa? Takto na ay magibuhat tak. Haron di ka masugamar taon pili at taon kinsay imong gusto nila. Haron ba sa ingon, dili ka magbasol. Maugyot pa. Bitaw. Pilian ang lalaki nga imong gusto ha. Kanang ipitik sa imong kasing-kasing. Maugyot pa. Pwede mo tanay kinsay gipitik sa imong kasing-kasing diha. Maugyot pa. Ha? Secret lang gud una pa, Timyo. Kaya gipitik sa imong kasing-kasing be. Kinsa man? Secret lang lagi una pa. Ikaw pa? Papa, Jud. Uy, kisa mo ganahan nga akong sugto nila. Unsa? Dili ikaw ang gipili sa amahan ni Noemi? Dili ko no, mabibi. Kinsa bag ko no? Si Begardo. Ako? Hmm. Agas. Baya. Ako di ay. Mas kalitan ko na. Mura kong naagas, ma. Kapatay ka na. Anong ako man? Ha? Gawa mo ko ng nguyab ni Noemi Baysander. Amigo kay ta. Gawas pa sa... lain mo ako nagustuhan. Di mas Noemi. Ha? Sure ka, Begardo? Oh, siyan mga ko. Na-sure kay ko, uy. Ha? Di man ka mahibawa ng... Kuhan ba? Di ka mahibawa ng balita. Sa bayot nga, iksuon ni Timyong. Oy, ngano ako may suspect? Kabalo ba day ko nga daghang nanguyab sa akong pagumangkon? Sudita ka pasangil, Sander, ha? Ay, kung dili ikaw, kinsa man di ay. Uy, ambot! Dili na ako batasan nga manghilabot sa kinabuhi sa uban. Bisan pag akong kaliwat, Sander, maugyod na'y tinuod. Kung mao, kinsa man di ang nagpalakaw anang istorya habe, bayot. Ayaw kong iapil-apil sa inyong kabuang. Pero kung ako ang papilion, ikay gusto nako, Sander. Salamat kay ni among tanan karong gabi una. Paminaw mong tanan ha. O palihog lang. Kung unsa may akong desisyon, kung kinsa akong gisugot, no violent reaction ha. Okay, sige. Ang akong gisugot mo si Sander. Uy, gidaw naman sa kato. Dili na mao. Ninyong tanan, si Sander mo ay kipitik sa akong kasing-kasing. Uy, thank you, Noemi, ha? Ako imong gipili. Salamat kayo ha kay mikuyo ka na ko sa unatang date. Asa man dito pa ingon? Adto tas langit. Unsa? Bitaw. Adto tas mabugnong dapit Noemi. Aron halandumon kaayo na tuntuha ang unatang balak date.
Hala, katugnaw ko din Sander. Mo ni gingon ako nimo nga mabugnaw ng dapit norms. Magunsa data din Sa mga ka, Uy, punta. Makasabot na siguro ka nga nung ni ata din Buhaton na tugod ang buhaton nun sa magtiayon. Sander, wa pa ta makasan. Human ini, may mong ugma dayon magpakasal ka. Sander, tanpa naghubo ka? Ako rin hubo ni mo, ha? Pinakugdihara sa imong bukto ng may tato. Nasa day sa imong lawas? Kita kining dakong tato nga heart shape sa kong dughan, Noemi. Basaha, kinsay ngan nga nakasuwat. Ako ka na nga, Sander. Oo, Noemi. Para imor ka ng akong kasing-kasing. Sander. If I feel na ko ni mo, unsa kadako ang akong gugman ni mo, Noemi. Sander. Noemi. Mana? Wa man lagi ko makadugo. Basig dili na ka virgin. Tarong na, Sander. Uy, sa paon hinunta ka. Ikaw unang lalaki nga nakahilabot na ako. Joke na to siya baya. Ingon sila, basta first time sakit. Unya, magkadugo ang babae. Pero, lagi ko sakit eh. Wapot ko magkadugo. Nga na di ay, Sander. Ora, gihatang ni mo imong pagkababayan, Sander. Ano mi? Oo, pati miyong. Abdi ko ni mo ni mala ka. Unya, sakit. Sakit na. Wa man. Ha? Wow, kano ko na? Wa po. Sure, day. Kina kong tao atong si Mio. Daghan pa kayong tato, Sander. Unsam taon ka eh. Unya, wa ka sakit eh. Wa ka makagdugo. Porbidasan ni mo. Lagi akong gisulti ni mo, papa. Oh, Sander. So, tada sa kwarto daw na. Ha, may tadaon ko ni mo. Kuyo na ko sa kwarto, dali. Ginoo ko. Kadagko ni magtato, der. Kunya, ang imo, 40 man de. No, hindi mo maluwi taong gano'n. Ay lang ako exaggerate diha, agad. Lab ka na ko Tato ilang na, para mo dako, tanahon. Ayaw, Noy, kilab ka na ko yung anak, Noy. Ay lang, it-iskari si Noemi, ha? Noy, Timyong. Tubag ako, Noy, Timyong. Huwag yun sultihin ni Noy Timyong sa matuod si Noemi. Ay nakasal yun mi. Pero diha nagtipo ni Miss Noemi, diha na siya ni palag. Nagmahay ang tao ng kakong asawa, kay kada anak na mo, o kayon pamanyag maayo, asa ni tago ang akong junior. Mga katumang kasama, ang kaagi ni Sander, dinining tulmanon. What's the style? O kayon pagmaayo asa ni tago si Junior E. Style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.